mo ako sa dapit nga may kasama, ihawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dala. Jesus, pagkamaayo mo, guba kung kasing-kasing iayo mo, ikalimtan mo pa ang tanan kung kapakyasan, giatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gitugyan ko diha kanimo ang akong kahoyan, kasakit nga maayong buntag kanatong tanan. Amen, hallelujah. Maayo ba itong kabuntagon mga igsoon? Amen. Nagpadaogon ba ang tasatagsa na ito kakinabuhi? Amen, hallelujah. Kay makita nato sa panagway nga dala ang kadaugan aron sa pagsimba sa itong buhi nga Dios. Og maayong buntag sad sa gusunod sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Og labi na sa naminaw sa 101.3 Shine FM nga nanugad diri sa Sitio Kalugtogan, Barangay Sirninya, Malabuyog, Cebu. May buntag kaninyo, ang Diyos magkapanalangin kaninyong tanan. So ni ata ni ini kabuntagon aron sibaho na tong buhi nga Dios atong daygon siya ato siyang mapasidunggan ni ini kabuntagon. Sa dili pa nato sugdan sa mga pagdayig ug sa pagpaminaw sa iya mga pulong, ato kining ablihan sa mga pag-ampo nga pagadadon ni Pastor Eli. Praise. Okay? Magampo ta. Amahan na mong langit nun. Labing balaan nga Diyos. Lord God, ani ano sad kami Ginoo, Lord, magadaig kani mo Ginoo. Magasimba sa imong buhing pangalan o Diyos. Lord God, among gimbahit karon Ginoo, Lord. Imong balaan presensya, Lord. Nga mamuhat sa patagtag sa tagsa na mo kakinabuhi o Diyos. Lord God, libyuhi ang among nauna, kasing-kasing Ginoo. Kaandam kami, nga maandam nga pagpaminaw sa imong pulong Ginoo, Lord. Father God, kulara kining congregation. Every corner Ginoo, Lord, ikaw protection, magakural Ginoo, Lord. Nga walay mga dautan nga makababa Ginoo, Lord. Father God, i-anoint Ginoo, Lord. Ang magdala sa iyong pulong, magdala sa mga gitar, instrument, ug uban pa mga tulunggod Ginoo, Lord. Labi na sa magdala sa praise and worship Ginoo, Lord. Hatagi og knowledge and wisdom Ginoo, Lord. Kawala kami laing gisingba. Ikaw lamang o Diyos. Ikaw lamang ang among Jehovah. Ikaw lamang ang Yahweh, Ginoo, Lord. O sa Lord, ning masawang kabuntagon, kinasing-kasing ka na mo, Ginoo, gimbahit, nga mamuhat ka ng buntaga. Lord God, ilabi na sa among mga kasilinganan, Ginoo, Lord. Amo sa lang gipray, Ginoo, Lord. Nga doon ay mga kalag, nga makasabot, Lord, sa iyong pulong o Diyos. Di ba na silingang barangay, Ginoo, Lord. Silingang nasod, Ginoo, Lord. Amo nag-pray. Labi na dumala sa itong nasod karon, Ginoo, Lord. Hikapa sila, Ginoo. Nga magmalinaw na ang itong nasod karon, Ginoo, Lord. Lord God, ako ang gipangayo. Pinaigi sa imong buhing pangalan. In Jesus' name we pray. Amen og amen.
Praise. Maayong buntag kanatong tanan. Amen. Maayo ba ang kabuntagon sa anak sa Dios? Praise. Tungod kay maayo man ang kabuntagon no, og maayo kayo ang Ginoo nga gidalata diri kay aron magsimba na usab alang sa iyang kahimayan. Amen. Amen. Kay ang atong Dios maayo, di ba, mga igsoon? Busa, ato siyang daygon kay sa tanang panahon, siya ang atong magtatagbo. Amen? Tanan nato nga mga gipanginahanglan, even gihatagan taniya og mga kadaugan, kailang busa siya ang angay nato nga pagasimbahon, dili lang kay karon nga adlaw, sa tanan nga adlaw. Amen? Amen. Ato siyang kaawitan, awit sa kaluwasan. Atong himamaton usab ang atong mga katapad ug atong pahiyuman. Ug i-welcome ang mga nagpadulong. Hallelujah! Igsuon ko, daygo na to ang Ginoo sa atong kalisod, siya ang magtatago. Wala na'y lain nga ikabalo sa iyang kaayo, kundi halaran siya sa kinabuhi ko. Suon ko, daygo na to ang Ginoo. Atong daygo ng atong buhi nga Dios. Sa atong kalisod, siya ang magtatago. Wala na'y lain na ikabalo sa iyang kaayo, kundi halaran siya sa kinabuhi ko. Sayaw sa kalipay, lukso sa pagdaig, singgit hallelujah, kay giluwas kita niya sa kalistanan. Mga kamot atong ibagaw, mga tiil isayo-sayaw, singgit hallelujah, kay giluwas kita niya sa kalistanan. Hallelujah! Suon ko, daygo na to ang Ginoo. Daygo na to ang atong buhi nga Dios. Hallelujah! Ay magtatago. Wala na'y lain nga ikabalo sa iyang kaayo, kundi halaran siya sa kinabuhi ko. Sayaw sa kalipay, lukso sa pagdaig, singgit hallelujah, kay giluwas kita niya sa kalistanan. Mga kamot atong ipayaw, mga tiil isayo-sayaw, singgit hallelujah, kay giluwas kita niya sa kalistanan. Sayaw sa kalipay, lukso sa pagdaig, singgit hallelujah, kay giluwas kita niya, kay giluwas kita niya, kay giluwas kita niya sa kalistanan.
Dalaygon kayo atong buhi nga Dios, meaning adlaw, mga igsoon. Busa angayan lang mga igsoon nga ato siyang simbahon ang atong buhi nga Dios ang magtatagbo sa tanan. Amen. Yes, Jesus. Thank you, Father God. Sa imong pagkamaayo, Lord. Ani ang imong mga anak, Ginoong Diyos. Nining balay alang tuanan, Lord God. Nangayo sa imong presensya. Hallelujah. Let the Holy Spirit, Lord Jesus, be filled in this church. Og mabati kanila ang imong presensya. Simbahon ka sa kinabuhi ko, kinasing-kasing nagad buo ako.
Lord, nga nagatubag, Ginoo, sa among mga pag-ampo, Lord God. Bisan wala na among pangayiwa, Lord Jesus, apan imong gihatag, Lord. Among mga kalusugan, Lord God, imong giayo, Lord Jesus, mga balatian, Lord. Busa angay gyud ka nga simbahon, Lord Jesus. Salamat sa imong pagkamaayo, Ginoo. Salamat, Lord God. Salamat, Lord Jesus. Wala kami laing masulti sa among baba, kundili ang pagpasalamat kay wala mi mahimo. Sa among kaugalingon lamang, mangayo mi sa imong tabang. Yes. Hallelujah. Yes, Lord. Tabangi, O Diyos, nga mapati ka ang kumawang ngawang paglupad. Yes, kasing-kasing ko ioham sa presensya mo. Ioham sa presensya mo. Hallelujah! Hallelujah, mga igsoon! Dalagan kaya nga itong buhay nga Diyos. Busa angayan lang yun nga ato siyang simbahon. Ipagawas ang fire sa imong nga naadiha sa sulod nimo. O atong daigaw na atong buhay nga Diyos. Atong awitan ang atong buhay nga Diyos. Nagdilaab. Hallelujah. Yes. Tara! Na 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 na. Hallelujah. Hallelujah. Na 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 na. Hallelujah. Hallelujah. Kini ang adlaw ihulat nga masinati ka pag-usap. Kini ang tak ng ipangandoy. Ikaw ang matuboy. Walay ka kumpara. Yes, walay ka kumpara. Hallelujah. Walay ka kumpara. Ang imong gugma atong bayawon ka. Tara! Nara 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 na na. Hallelujah. Hallelujah. Nara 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 na na. Hallelujah. Hallelujah. Nagtilaab imong presensya. Mulog sa tungod na tapaw sa nagtilaab imong presensya. Unahing tungod gawas nun na nagtilaab. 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 Ang adlaw gihulat nga masinati ka pag-usap. Kini ang taknang ipangadoy. Ikaw ang matuboy. Walay ka kumpara. Walay ka kumpara. Walay ka kumpara. Ang atong Diyos, mga igsoon. Busa angay lalato siya nga daigon. Ako bayaw ka. Na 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 na. Hallelujah.
Jesus, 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 Jesus. Walay kakumpara, walay kakumpara, walay kakumpara. Ang imong gugma, akong bayawon ka, walay kakumpara. Hallelujah! Walay kakumpara, walay kakumpara. Ang imong gugma, akong bayawon ka, walay kakumpara. Walay kakumpara, walay kakumpara. Ang imong gugma, akong bayawon ka, walay kakumpara. Hallelujah! Walay kakumpara, walay kakumpara. Ang imong gugma, akong bayawon ka. Tara! Nara, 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 na, nara, na, nara, na, nara, na, nara, na, nara, na, nara, na. Nagtila ang imong presensya, walang sumugod kawas. Nagtila ang imong presensya, maraming tungod gawas nun ka. Nagtila ang imong presensya, maraming tungod gawas nun na. Nagtila ang, nagtila ang, nagtila ang, nagtila ang. Hallelujah! Lalay ko na nga itong buhay nga Diyos. Ato pagin siyang awitan. Ato pagin siyang sayawan, mga igsoon. Amen. Hallelujah! Atong awitan ang atong Diyos. Kala walay imposible. Walay imposible. Kung naa siya, basta mo doon lang kita kaniya. Wala dyan tayo mga kipangayo nga dili niya tubagon. Amen? Amen. Sa pagpalasa kabuntagon, lisensya mo akong unahon, ang pulo mo ang akong kaligon. Sunod kasing-kasing ko, mga pagdayi kanimo, tungod sa imong pagkamaayo. Hallelujah! Pagpala sa kabundagon, presensya mo akong unahon, ang puso mo ang akong kaligon. Sulod kasi ko, mga kadayan mo, tungod sa imong pagkamaayo. Ikaw ang kaayuhan, ikaw ang kadaugan, ikaw ang katubagan. Walay butang ang alis sa kanimo. Why imposible? Why imposible, mga igsoon? Why imposible? Why imposible? Basta ana ka. Why
ang katubagan. Walay butang alis sa kanimo. Hallelujah! Why impossible? Why imposible, mga igsoon? Why impossible? Hallelujah! Why Posible, basta anaaga. Why imposible? Why imposible? Why imposible? Basta unahon ka. Why imposible? Why imposible? Why imposible? Basta anaaga. Why imposible? Why imposible? Why imposible? Basta unahon ka. Why imposible? Basta anaaga. Why imposible? Basta unahon ka. Hallelujah! Dalagon ka nga Diyos, Lord Jesus. Di ba mga igsoon? Walay imposible. Basta unahon nato ang atong buhi nga Diyos. Amen. Amen. Kung naama kay mga balatian diha karon, tugot ipadako ang imong pagtuo, igsoon, nga why imposible sa Ginoo. Unaha lang siya, simbaha lang siya. Wala imposible. Kanang imong mga gipamati na baka sa emotional state karon mga igsoon, na kay gamay nga ka-depress ba karon, isalig sa atong buhay nga Dios. Wala imposible sa atong buhay nga Dios. Angayan lang gid siya nga daygon ug pagasimbahon. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Ikaw ang
siya nga simbahan o wala na ilain pa. Simbahon sa tanan, simbahon ka sa walay katapusan. Hallelujah. Hallelujah. Ang ngayon lang jud mga igsoon nga simbahon nato nga atong buhi nga Dios. Wala nilaing buhi nga Dios. Labaw kaniya. Wala nilaing buhi nga Dios. Nga bisan dili nato makita, apan kita iyang nakitaan. Imong mga ipangayo iyang nakitaan. Pag-patience lang sa imong kagalingon, iya ra jud nang ihatag kanimo. Salig lang jud sa atong buhi nga Dios. Ayaw kaluya mga igsoon. Wala pa kagiayo karon. Naay panahon ang Ginoo mag-aayaw kanimo. Iya ka lang. Gitanaw kung matinudaanon ka ba jud nga mosalig kaniya. Hallelujah. Salamat, Lord Jesus. Kay kanimo, Lord God, nakabaton mi katagbawan, Ginoo. Salamat, Lord, sa mga kadaugan, Lord God. Salamat, Lord, sa mga kapasailuan, Lord Jesus. Kami man nakalabas kanimo, nagpasalamat mi, Lord, nga imo mang ipasaylo, Lord God. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo sa amwa sa matag adlaw, sa pag-atiman ka namo. Dalay gud ka, Dios. Hallelujah.
lamang, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Lord God. Dalaygon ka, Lord Jesus. Ang imong pagkamaayo sa among kinabuhi, amo jud kining nagitan, Lord. Ang kausaban, Lord God. Salamat sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Salamat sa mga pagtubag. Salamat sa mga kadaugan. Salamat sa kapasayloan. Salamat sa pag-provide, Lord Jesus. Dalaygon ka nga, Diyos. Nga ngayon lamang simbahon ug alagaran. Salamat sa kanunay pagpupuno sa among mga kaugalingon sa imong presensya. Salamat sa imong pulong, Lord. Ang imong pulong mao'y among katagbahon. Salamat. Ibati kong kauhaw sa tubig mo, hallelujah. Umuwi ako, karong Ginoo. Walay laing makatakbaw, o Diyos, ikaw. Wala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father God. Salamat, Lord God, sa imong pagkamaayo. Wala dyan milaing malitok, Lord Jesus. Ang imong pagkamaayo, lamang gyud. Wala na ilahin pa. Salamat nga among gi-claim, Lord God, nga imong gidawat ang among mga pagday karong adlaw. Salamat, Lord Jesus. Sa imong pagkamaayo gyud, wala gyud laing masulti. Hallelujah. Og nakahibaw ko nga kitang tanan mga igsoon nakabati sa iyang presensya. Kita karon nakaambit. O kita karon nagmadaugon. Hallelujah. Ang tanang mga nakaambit sa presensya sa Dios maingog, Jesus reigns 7 times. Hallelujah. Jesus reigns. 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 Hallelujah. Hallelujah. Maayo jud kayo mga awit kaysa para sa tumbuhi nga Dios. Na-bless ba ang tanan sa awit makalangit? Amen. Hallelujah. Grabe kayo ang mga awit nga na-feel ginato ang presensya sa atong buhi nga Dios. So karing sunod nga bahin mao ang pagbasa sa scripture nga paggadadon ni Sis Chari. Ang bulong sa Ginoo mabasa diha sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 20 hangtod sa 32. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, apan dili kini mao ang inyong nakatunan kang Kristo. Sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya ug gitudluan diha sa iyang mga pagtulunan kay ang kamatuoran anaa man ni Jesus. Busa, hukasan ninyo ang daang pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungong mga kailibgon niini. Kinahanglang baguhon gayod ninyo ang inyong mga kasing-kasing ug hunahuna.
Isulob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. Busa, ayaw na kamo pamakak. Isulti ninyo ang tinuod ngadto sa inyong isigkatao kay kitang tanan bahin man sa lawas ni Kristo. Kung masuko kamo, bantayi nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. Ayaw hatagi gihigayon ang yawa. Ang kawatan kinahanglang dili na mangawat kun dili magtrabaho na aron makatabang usab sa mga kabos. Ayaw kamo paggamit og daotang mga pulong kun dili ang makatabang lamang ug ayaw ninyo pasuba ang Espiritu Santo sa Dios. Kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios diha kaninyo alang unya sa adlaw nga luwason kamo sa Dios. Biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot ug kasuko. Ayaw na kamo pagsiningkahay ug pag-ininsultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligutgut. Pagkaluy-anay hinuon kamo ug pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa ug pagpinasayloay kamo ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Ato ang sunod ang laing bahin mao ang pag-share sa iyang kadaugan. Nasayod man kita nga aduna kitay kadaugan sa tagsa nato ka kinabuhi. So ang siya ang mo testify sa iyang kadaugan karon ni sa atong igsuon ni Brad Albert. Atong pakpakan tumbi nga Dios sa iyang kinabuhi. Praise. May buntag mga yala igsoon. Niari ko yung tubangan di aron paghatag og kadaugan sa akong kinabuhi. Dako gini kadaugan kay sa pagmata sa sayo sa buntag usara na ka grasya sa Ginoo nga nagipamata pa niya. Kining akong kadaugan kuan kaniadto og sa kaniadto wala pa ta sa Ginoo og karon nga ana-ana ta sayang sa Ginoo. Kaniadto akon man tong na testimony kanang unsa gyud ka kalisod kagim kita kalisod no pero katong ako gyud grabe gyud pod kay sa diya ganagong wala pa ta sa Ginoo ba na ang mga kalibutanon nga buhat tanan nga ka iskutog kalibutanon na tanang bisyo nya kanang dili malikayan ang suko ta nya kanang mo nahi mo kuani mo ba mo kigaway mura po kag mo sukol po ka tungod kay wala pa tas Ginoo ato wala tay pagpaubos nya dili nako kani tason kay na iskutan man to nako nga ato sa una nga kung kuan kadaugan kani ining nanata karon gracias Ginoo. Praise God gyud nining kanang natas Ginoo na ba kay unsa gani atong kanang paninganlanon iya ra gyud i-provide nya kanang ako ging nasinati ang pagamayo sa Dios sa akong kinabuhi kay kanang wag ko niya pasag di ba bisan gani makasinati ko kaluyahon niya ako rang i kuan niya yampo i-diagram ako niya so para mawala pod kay
kaya ba man ko gyud nga, kaya ba naman ko sa kamatuoran sa gyud kaya ang Dios di gyud siya mo kon pakyas. Nga praise God gyud sa akong kinabuhi kay sa akong kanang panginabuhi bitaw kon biya kanang lisod di biya lalim ba init nya wag gyud ko niya tagaik mga balatian grabe gyud ang gahom sa Ginoo tungod kay kanang nagkinabuhi naman ko huyon kaniya ha nya ako ginasinati ang gawom sa Ginoo. Katong kaning kanang nabag-o na ta ba? Wala na tas bisyo. Gahom na sa Ginoo. Nga yatang gibag-o. Kundo nga nay sa mga financially sa among mga physical nga bahin wag giniyap giyag bing gitagbo gyud kana iya ra gyud gi-provide ba no kaniadto kay sa kuan kanang sa ko trabaho apan kulang gyud ang mga panginahanglanon sa pamilya pero karon nana ko sa Ginoo wala gimiya pasakde kay ang bisan gani kanang sa una nagka-testimonium to nako nga kanang mangumpra mi ba nga igo-igo ra gyud ang among kuan para pangumpra pero karon salamat sa Ginoo nga naghinubra pa gyud nya na mga panalangin akong share pod sa akong mga pamilya so grabe gid ang Dios nga kuan matinud-anon gid siya. Iya gyung gitagaan mig mga kanang bitaw sobra-sobra gani. So bless God gyud mga igsoon. Moro to akong testimony. Akong ibalik ang buhi nga Dios ang igulog himaya sa atong Dios. Sumao ka to iyang kadaugan nga grabe jud ka maayo gyud ang tungbuhi nga Dios o ka powerful kay bisan daw sa una siyang kinabuhi napa siya sa kalibutanon then maglisod pa siya ka nagkontrol nga wala pagpaubos pero karon iyang kinabuhi na bago na siya kanang kaalam unsaon pagkuana then ang Ginoo nag-uban kaniya nag-provide sa iyang mga panginahanglanon bisan aduna man tay mga pagsulay sa tong kinabuhi pero iyar gyapon tang ipalabang ni ana so karon atong isulod ang muhalad para sa atong buhi nga Dios nga awit nga pagadadon sa Tamayos family atong pakpakan tong buhi nga Dios sa iyang kabuhi. May buntag ka natong tanan. Naadi mi sa iyong atubangan alang sa halad awit sa atong buhi nga Dios. Ang amo kantahon naguluhan og inspirasyon ka. Low.
nga puno sa pagsulay. Mga problema ni dangat kanunay. Sa paningkamot kung kulang sa inspirasyon, walay laing himon, gawas pagduol kang Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi, gawas kanimo. Busa karon gikinahanglan ang kadaugan, isalikway ang problema kaguon, ug ang pagsalig ihangan dito sa langit. Tinuod nga kalibay ang pagduol kang Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi, gawas kanimo. Busa karon gikinahanglan ang kadaugan, isalikway ang problema kaguon, ug ang pagsalig ihangad dito sa langit. Pinuod nga kalipay ang pagduol kang Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi, gawas kanimo. Inspirasyon. Nindot kayo ang mensahe nga atong nadunggan nga ang ato ang pag-alagad mga kaigsunan nadasig ta dili sa unsay atong gipangayo ug unsay atong gikinahanglan. Nadasig ta sa pag-alagad sa Dios tungod ra gyud ni Jesus Christ. Tungod sa iyang mga saad, tungod sa iyang mga mensahe nga atong nakaplagan ug nakatunan sa balaang kasulatan nga diin gisulat ang tanang mga mensahe sa Dios aron ikaw ug ako nga mubasa nini makakat-on sa iyang mga plano, masayod sa tanan niyang mga paagi o masayod sa tanan niyang mga saad. Every promise sa atong Dios mga kaigsunan duna na say mga saad. Ingnay mong tapad, matag sa dunay pamaagi, matag saad sa Dios dunay pamaagi. Amen. Ang saad sa Dios nga mahumana ang iyahang gihimo nga mga lawak didto sa gingharian sa amahan, mubalik siya kisay mubalik si Jesus. Iyang saad nga mahumana gani ang mga lawak, mga dapit, lugar nga iyang giandam nga siya mismo ang nabuhat didto sa gingharian sa Dios nga mao ang bagong langit ug ang yuta. Pag mahumana gani ni si Jesus maingon, mobalik siya dinhi og ang iyang saad nga ikaw og ako kuhaon ta.
Aron sa tanang panahon hangtod sa kangturan kita mag-uban niya. Kana imong mabasa diha sa sulat ni Apostoluan kapitulo 14. Atong pagpakan ang Dios mga kaigsunan sa matag usa, atong pagpakan pod ang matag usa nato kaigsuon. Ang atong kaugalingon ang pagpakan diha sa presensya sa Dios. Og salamat ko sa kinabuhi ni Gaupili og ni Ma'am Dindin, atong pagpakan ang Dios. Niari gyud sila. This is the first time o dili ni ang last time nga mag-alagad sila sa Dios, musimba sila sa Dios. Tungod kay ang ato ang gikatunan o gitinguha nga atong masayran dili pulong sa relihiyon, dili pulong sa tao, kundi dili pulong sa Dios. Amen. Mga igsoon, nindot kayo ang mga mensahe sa miaging Domingo mahitungod sa pulong gitawag ka sa Dios. Alang sa mga nakadungog, nakabati, ilabi na sa itong makigsunan nga naakaroon sa laing mga lugar sa Pilipinas o sa gawas sa nasod. Diin nakigdoyog, nakiguban sila sa atong pagsimba nga to sa Dios, pinaagi sa social media, pinaagi sa Facebook Live, ang pulong mong kinabuhi ko. Ila usam na donggan ang dasayran nga mga mensahe sa Dios sumiaging Domingo mahitungod nga ikaw ako gitawag ta sa Dios. O gayaw kalimot nga ang Biblia nagsulti nga ang tanang mga tao gitawag, gidapit, pero dili tanan gipili. Ang mga tao nga wala pilia, gigapos. Wala sila makasunod sa tawag o pamaagi o pagtulunan sa Dios tungod kay gigapos sila o itambog sila sa linaw nga kalayo. Matod pa ni Jesus Christ, diin magkagut ang ilang mga ngipon o maghilak sila nga wala na gyoy pagkahuman. Pero ang mga tao nga gipili, giusab sila sa Dios, gibless sila sa Dios, nagpadayon sila sa pagsimba o pagtuon sa Biblia og naay kausaban ang ilang kinabuhi kay gianda man sila sa dapit nga anay katapusan. Og matod pa ang mga pinili ayaw kalimte balika ni Jesus aron kuhaon og lalinon. Amen. Ingon si Jesus, mahanaw man ang kalibutan. Pero ang iyang mga mensahe nga diha ang iyang saad, di gyud na mawagtang. Ang ato karong pagahisgutan mga kaigsonan, nindot kayo ni mga kaigsonan, mahitungod ni sa ang pagkapinili mao ang sinugdanan, mao usab ang katapusan. Wow, nindot kayo ni nga mensahe. Og ayaw ninyo kalimti ang gisulti ni Apostol Pablo nga diin iyang gisulat diha sa Efeso kapitulo 4 bersikulo asa to nagsugod sa bersikulo 20 hangtod sa 32 nga naghisgot siya sa mga pamaagi nga kung unsaon aron kita magpabiling pinili. Ang word nga nagpabiling pinili mga kaigsunan sa last Sunday atong nasabdan nga ang mga tao nga naas pagkapinili o gipili sa dila sa Dios naagyoy kausaban, naay kabag-uhan. Amen ba? But ipasabot na takdan ta, nakakaton ta sa mga kinaiya ni Jesus Christ. Even siguro kita mga kaigsunan kung mananom ta og mga mais, kung nakahinumdum lang mo mga kaigsunan, kung ang usa ka mais magtanom ka og mais nga dalag, di ba na atoy dalag, dili tong sweet corn. Tong dalag, yellow. Magtanom kag yellow, puro ra gyud na yellow. Imo ba gyud ang pilian, puro ra gyud yellow. Pero kung makatapad na siya mais nga puti, matingala lang ka, nganong ang imuhang pinugas yellow man, pero ang imong silingan nga iyahang gipugas puti man, inig-ani nimo nganong naa may puti. Nakasuhay mo? Kami nakasuhay mi nga dunay mais ako ang mga ginikanan nga puro pula. Nagtanom sila og mais nga puro pula. Unya layo ra kaayo ang amo ang silingan. Mga pila siguro kadupa nagtanom pud sila og mais nga yelo. Naapoy mais nga puti. Ngano man nga pagsanggi namo sa mong mais, naa may yelo. Naapoy puti nga pula ra man kay untang binhi. Unsay may mga pagtulunan nga atong makuha diha, inani ni siya. Kon ang tao, duol kayo sa mga taong wala mabago, may posibilidad nga siya matakdan. Sa amo ang counseling, samtang na-eskwela ko sa theology, 4 ka tuig mga kaigsunan, among nasabtan mga kaigsunan nga ang pinaka makapa-impluwensya sa kinabuhi sa tao, the number 1 nga maka-impluwensya sa kinabuhi sa tao kanang imong kuyog.
Amen ba? Kisay mo agree. Kung kanunay kang kuyog sa Dios, kung kuyog ka kanunay, muuban ka kanunay sa mga mensahe sa Dios, sure ko nga mabag-o gyud ka. Og ang tanan nga tao nga mabag-og mao nay giingon ni Apostol Pablo diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 17. Unsay giingon? Diha sa kapitulo 5 versikulo 17. Naaman tay mga Biblia, mga kaigsonan, no? Nindot kaayo kung naa kay Biblia. Unya murag naa toy Biblia sa igaw pili, mura og wala pa, pwede ra tiyo tamong tagaan uban ni Ma'am, no? Kay naa si Ma'am Dindin para mabasa pod ang Biblia. Kay diha gyud ta dunay kasiguruhan sa mga saad sa Dios nga iyang gisulat diha sa Biblia. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 mga kaigsonan bersikulo 17 nag-ingon. Ingon din nga kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat, ang daan miagi na og ang bag-o miabot na. The word bisan kinsa, bisan unsa ka pa ka makasasala. Bisag grabe pa ka-adik ang tao. Bisag grabe pa siya kahugaw. Si propeta Isaias mga kaigsonan nagsulti nga bisag unsa pa kapula, kaitom, kalagom ang atong sala. Kaya tang papution sa Dios. Kaya tang bag-uhon sa Dios. Sa unsang paagi, mao nay gikinahanglan tong masabdan og masayran sa ato karong panag-uban nga kinahanglan masayo ta sa pamaagi sa Dios aron mas ma-apply na to, masunod na to ang iyang mga pamaagi sa ingon, magpabilin tang naas kabag-uhan. Amen? Kay walay makasulod sa langit nga taong makasasala. Walay papel ang relihiyon sa pagluwas sa taong makasasala. Ang relihiyon, ang iyang papel, musunod, mutudlo sa mga mensahe sa Dios. Pero sa tibuok kalibutan, ang pinaka-worst nga akong nakitaan, diha sa kalibutan, dili tanang relihiyon, Biblia ang gitudan. Biblia ang natuman. Pila ka mga relihiyon diri sa Pilipinas. Kung doon na kay pagpakabana mahitungod sa Dios, mahitungod sa plano sa Dios, dapat ikaw mismo magtuki niini. O kami nga nagdumalag mga simbahan, responsibilidad namo ang pagtudlo o pagpahinumdum sa matagusa nga ang mga mensahe sa Dios may bugtong makatudlo nato aron doon na tay kasiguruhan sa mga saad sa Dios. Ina imong tapad, Biblia mo'y naas kasiguruhan. Munang kung daan tay gituhan o tinuhan, dapat nagpakabana ta sa pagbasa sa balaang kasulatan. Kay si Jesus miingon, mahanaw man ang mga langit o ang yuta, pero ang pulong sa Dios matuman. Walay gisulat diha sa Biblia nga dili matuman bisan gani ang kudlit niini. Kana ang inyong mabasa diha sa Mateo. Now, mga igsuon dunay duha ka mga pulong ug dunay ikatulong nga pulong nga kinahanglan natong tipigan atong masabtan. Una, kining gitawag sa diha nga naa nata ni Jesus Christ, nahiusan nata ni Jesus Christ, the word pinili nata mga kaigsonan, ang unang isgutan diha mao'y sinugdanan sa katapusan. Oh no, kanang gitawag mao ang sinugdanan og mao usab ang katapusan. Dunay duha ka pulong, sinugdanan og katapusan. Ang tanan mayong sinugdanan og katapusan. Now unsa may una natong hisgutan anang duha? Okay? Kanang katapusan. So sinugdanan, katapusan. Ang giisgutan diha mga kaigsonan, katapusan sa bag-ong kinabuhi. No, sa daang kinabuhi. Sorry. I'm sorry. Murag kuan na siya, murag nasayop na siya. Katapusan na siya sa daang kinabuhi. Oh, sinugdanan sa bag-ong kinabuhi, ikaduha. So diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 17, grabe na kasasayon ang gidiscuss ni Apostol Pablo nga wa gyud ta lisura. Ang giingon diha, bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang tanan miyong bag-o na siyang binuhat. Unya ingon diha, ang daan miagi na. Okay, pero kabantay mo nga dunay mga panahon nga maglakaw ka, unya miingon ka nga muagi ra gyud ko anang balaya bisag unsa may kakaila. Pero kay gitawag man ka usay mo hapit. Ang daan nga kinabuhi niagi na. Pero
unsay niabot? Ang bag-o miabot na. So diha sa atong paghayusan ni Kristo mga kaigsunan, sa atong pagkapinili ni Kristo, giklaro diha nga ang katapusan mao na nay katapusan sa daang kinabuhi, no? Kapitulo 6 bersikulo 6 sa Roma ato nang tanahon. Roma kapitulo 6 bersikulo 6. Ingon din ha, kay nasayod kita nga ang atong daan og makasasala nga pagkatao gilangsang na uban ni Kristo aron malaglag kini og dili na kita maulipon sa sala. Kana di ay mga pinili, ikaw ug ako nga gikan tang gitawag, kanus gani ta gitawag katong nakadungog tagwali, katong gidasig ta nga maminaw ta, musimba ta. Mao na nay time nga gitawag ka. Pero lain-lain ang pamaagi nga gipakita sa Biblia mahitungod sa pagtawag. Ang ubang mga tao, dunay tao og akong nakaila mga kaigsunan nga doon na siya kanang wala siya agniha. Gipadamgo gid siya. Nakaadto sa simbahan. Doon na po'y gitawag siya mga kaigsunan, dili pinagi sa tao nga gidasig siya, giimbitar siya, kanang gi-invite siya, kundili kanang sulod ra sa simbahan, nanimba lang siya tungod sa itoy. Usa may nahitabo ng itoy. Kanang nakadungog siya og kanang balita. Karon kay nakadungog sa balita nga dunay pila ka mga taong nangamatay tungod sa rabi sa itoy. Nahadlok siya, nag-anxiety siya ato. Unya grabe na siya mo siyabu, grabe na siya mo sugal, grabe na siya mo inom, kanang tawhana. Nya naana siya sa Sudlondos. Mismo ang lugar nga diin sila mag-inom, ako mismo nakakita kung mutuo mo dili tuon na lang, ako mismo nakakita gabundo gyud ng puro tanduay nga mga basiyo. Gitawag sila sunog baga. 7 sila kabuok, 2 na lay nabilin. Sunog baga. Mahalinan sila sa yote kay diha sa Sudlondos, grabe man na ka mga utanon diha. Munay kompetensya diri sa Nugas ug sa Mantalongon ang Sudlondos. Pag mubaga ang mga utanon diha, mubagsak ang presyo, mapiktuhan ang atong Mantalongon nga mga produkto. Muna nga dito ko ni gidala ko niya kay ihag yung ipakita nga mauni ebidensya pastor nga grabe ko kaplahubog sa una. Kabundok yun ang mga tanduay. Muna nga ingon siya nga unsay nakabag-o kuno nganong gipangita ko niya kinaaman ko atong panahon na sa Love Radio sa atong programa ang pulong mong kinabuhi ko sa 97.9 Love Radio Cebu. Unya nakadungog sa akong programa kay naa sa Sinsin. So iyang gi-testimony nga dili gyud tao ang wala siya ibalita sa tao. Ang hinungdan nganong nangita sa simbahan tungod sa itoy. Kay nakadungog sa balita nga daghang nangamatay sa rabi sa itoy. Karon kay nag-anxiety man siya. Nahadlok na siya, nabalaka man siya. Tungod sa kabalaka, wa po siya matikod. Ang itoy nga gidala siyang anak, nimpaak siya ang tiil. Unya, gadamgo na siya, nga mamatay na siya. Unya, ang solusyon mo ato sa simbahan. Kabalo ba ka? Gikan sa pagkabisyoso. Karon pastor na. Ngano man, dili tungod sa relihiyon, tungod sa Biblia. Amen? Muna ang Biblia, sa dihang nagkinabuhi ko ani, daghan nga akong nakitaan nga kausaban sa akong kinabuhi. So sa giingon, bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo bag-o na, ngano man, apil na di ay dito sa paglangsang ang tanan natong sala. Gilangsang na ni Jesus Christ ang tanan natong mga sala og ang sala nalaglag na. Og ingon si Apostol Pablo sa Roma 6:6, dili na kita ulipon. Slaves. The word slaves. Kabalo ba mo anang pulong slaves? Kanang makapugong na ka. Kay ang tao nga slave sa sala, slave sa bisyo, bisay kapila pa ka mo ingong, di na ko mo inom ra gyapon na. Bisag mo ingon pang asawa nga, di ka padulgon, basta kay mo inom. Mo ingon ra nang, di na lagi ko mo inom, bisag di na. Dulog. Pag humagdulog, inom na po. Ano man, slaves man siya sa bisyo. Di man siya kapugong, di man siya kalikay.
Pero tungod kay nahiusa naman ta ni Jesus Christ, gilangsang naman ni Jesus Christ ang sala. Muna niingon si Pablo, di na kaulipon. Munang ako, wa nako madala ni bisan unsang bisyo. Bisan ikaw. Ngano man, kung magpabilin ka sa pamaagi nga gibilin o gidiscuss ni Apostol Pablo diha sa Episo 4 sumala sa gibasa kaganina diri sa atong igsuon. Now diha sa Lucas, okay, unsa man ang mga pamaagi kanang word biyai ang daang binuhatan. Daghan nga mga nagwali mga kaigsunan nga moingon nga ang kitao ra gyud ko, makasala ra gyud ko. Ang makabag-o ra gyud sa akong kinabuhi ang Dios lang. Insakto na siya, pero kulang ang ilahang pangagpas o panabot. Yes, ang Ginoo mooy mo bag-o nato. Pero ang iyang pamaagi wala ililong. Gitudlo. Gibilin sa Biblia. Yes, ang Ginoo mooy mo bag-o. Pero ang trabaho naa nimo. Naa nato. Ikaw nga mahan, ikaw nga inahan, ikaw nga ginikanan, kita nga mga anak, naay pamaagi ang Dios aron kita mahingpit o mapabilin diha sa baguhan. Ngano man kay ang tao nga nas kabaguhan siyurbol o sigurado sa balaang sa kaluwasan. Now unsa may mga pamaagi diha sa Episo kapitulo 4:22. Ang Episo kapitulo 4:22 mga kaigsunan, maunay pamaagi diha sa gisulti diha sa Biblia 22. Pero nindot kaayo na mga kaigsunan kay ang gibasa ganina nagsugod man sa bersikulo 20. Nakasunod ra mo sa ako ang giwali. Episo 4 bersikulo 20 ang scripture reading hangtod sa 32. Kung inig-uli ninyo, basahan na kamo nga naa sa social media, naama mo sa Pilipinas o naama mo sa gawas sa nasod labi na sa naa sa Middle East, akong dasig ninyo, hatagi ninyo og panahon ang pagbasa aning maong libro. Episo kapitulo 4 bersikulo 20 hangtod sa 32. Diha sa bersikulo 22, kanang giyong biyai ang daang binuhatan, ang giingon dinhi 21, sa walay duha-duha nakadungog kamo mahitungod kaniya nga gitudloan diha sa iyang pagtulunan kay ang kamatuoran anaa man ni Jesus. 22, busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi kaniadto. Ang maong kinabuhi nag-anam kangilad tungod sa malimbungong mga kailibgo niini. Unsay giingon? Hukasa. Kinsa man ang trabaho sa Dios? Dili. Ang trabaho sa Dios maong pagtudlo. Ang trabaho sa Dios maong pagpadayag sa mga pamaagi nga angay natong buhaton. Unsa ang angay natong buhaton aron magpabilin kitang bag-o. Aron sa ingon ang bersikulo nga giingon ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto 5:17 nga ang tanang naiusa kang Kristo bag-o na ug ang daan milabay na ug ang bag-o miabot na. Mahitabo lang na kung ikaw mismo ang muhukas sa daan nga kinabuhi. Unsa man ang hubo hukas sa daan kinabuhi, kanang ikaw nagyoy mo stop. Ikaw nagyoy mo dili mo balibad. Di na lagi ko. Ang problema mga kaigsunan, samtang nagwali ko sa Bohol, kay nagalain-lain lang kung nagwali diha sa Bohol, ang problema doon ay mga tao nga kana bitang grabing makabalibad. Nya hadlok-hadlokon mapud sa mga kaila. Moingon ang tao nga bag-o nako, gilangsang na ang akong mga sala ni Jesus Christ, unya di na ko ulipon sa sala. Nya moana man ang imuhang barkada kaniadto og dili na gani kamo inom ani. Di na tikaw ilhon nga amigo. Ha moingon ka ba lagwa koy amigo. Di na lagi ko mo inom. Kay Kristohanon ako. Ay ka nga moingon pod ang imong amigo unya di ka. Nya na may mga tawo moingon unya unsa man na bugnaw. Mo inom ra di ay. Unsa man bugnaw? Buot ipasabot, hukasa, ayaw na isulob. Ayaw na dawata. Balibare. Dili nako. Nganuman, di nako ulipon sa sala. Now, dili nako slaves. Bisan unsa nga sala. Bisan unsang klase imbisyo. Unya,
Mangayo na yung kagtabang ni Lord. Lord, ligon ako. Kung doon na pa'y mga pagsulay o mga kanang mutunol, mudasig sa pagpakasala, Lord, tagae kog kaisog o kusog sa pagbalibad. Naaday nato ang trabaho. Amen? Unya, kanang word nga gihukasan nimo para dili na nimo hubuon pagbalik. Ayaw paduol sa mga taong dunay bisyo. Kay kung magpaduol ka sa mga taong dunay bisyo, ang mahitabuan ni bisan saon nimo balibad sama sa mais, matakdan gyud ka. Nako ha? Kini seryoso ni nga teaching. Nganuman, ako ang prayer nga kitang tanan na ay kaisog. Kay kung kita mga igsoon magpadayon ang paghukas sa daan atong ginabuhi, i-bless gyud ka sa Ginoo. I-bless gyud ka. Mabag-o ang imong kinabuhi, mabag-o imong pamilya, maharuhay ang imong pagpuyo. Kay wala mo ani si Jesus aron ta maglisod. Mi ani si Jesus aron ta maharuhay. Juan jis. Si Satanas try mi anhi aron ka maglisod. Aron ka mahimong alaot, kawatan ka kanunay. Gubon gani plano ni Satanas nga patyon ka. Pero mi anhi si Jesus giduphan ta diha sa cross. Aron kita magkinabuhing madagayaon ug dunay kinabuhing madagayaon abundantly. Unsa man abundant? Walay nahot? Makaluluoy? Gaatang ra og ayoda dias barangay? Abudan siya gani, di na ka maghuna-huna nga naa di ay ihatak. Maunay tinuod nga kinabuhi. Nga gusto sa Dios nga imong masinatian. Dili na ka maghuna-una pa. Pero unay ayoda, apil po ka, oy dawata. Ayaw pag hinambog nga, giblis na ka. Ako gani, mangita pa manggani ko, sahay, mangutan ako, kap, apil ko. Ano man, makapanghatag man ka. Damor kang hatagan, mangkapanghatag. Amen ba? Muna nga, naa nato mga kaigsuunan, dili kay, unsay gingon, hukasa, abot sa unahan, sa dihang doon na kay hukason nga daang kinabuhi, 24, tanawa sa Episo 4:24, isulob ninyo ang bagong pagkinabuhi. Bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan, kita di ay musulob. Unsaon pagsulob? Ikinabuhi ang pulong. Mao na nga diha sa Lucas 9:61, 62. Ang giingon diha ayaw nagbalik. Usa na siya ka parables. Si Jesus miingon, ang magsugod og daro kinahanglan dili siya magsigig lingi. Magsugod ngini kag pangalagad, ayaw na lingi ang mga bisyo nga imong gihukas. Bisan ako, kung magsigig kog tan-aw sa mga bisyo diin ko nagikan, madala gid ko. Pero ang Biblia nga nagtudlo nako, isulob day ang bagong ginabuhi. The word is sulob, ikinabuhi ang mensahe sa Dios. Next, kanang sinugdanan sa bagong kinabuhi. Unsay sinugdanan? Unsaon mahitabo ning sinugdanan sa bagong kinabuhi? Una, magtuod og magpabilin sa pulong sa Dios. Sa Juan 8:31 hangtod sa unahan si Jesus miingon, iyang giingnan ang tanang mga nanoo. Unsay giingon diha? Si Jesus miingon sa mga nanoo. The word nanoo, kita na. Diba? Tanang mga tao kung atong pangutan-on, nituo po na sila ni Jesus. Pero ang tanang mga tao, dili pareho, dili tanang tao nga, miingong na ay Ginoo, nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Tama? Bisan sa atong barangay, bisan sa ato ang lungsod, atong syudad, atong probinsya, muhimo tag statistic, mangutana ta mga kaigsunan sa mga tao, interview, mutuo ka ni Jesus? Ay, mutuo yun na sila. Pero tanan natong ki-interview, sigurado yun ta nga dili tanan nasayod sa mensahe ni Lord. Even kita, dili tanan nga naa nato, kita dili tanan nato karon, even sa ato mga kaigsunan nasayod sa mga pagtulonan ni Jesus. Usay giingon diha, si Jesus miingon sa tanang nanoo niya,
kung tumano ninyo ang akong mga pagtulunan, tinuod nga kamo akong mga tinunan. Diha gipakita mga kaigsunan nga dili di tanan nga mga tao nga moangkon nga tinunan o nagtuo sa Dios, tinuod nga nagtuo. Tama? Tama? Nasabtan? Tinuod na. Naghatag si Jesus og mga pamaagi kung unsaon niya pag-ila sa tao nga ning tuo ug unsaon niya pag-ila nga iyang tinunan. Si Jesus maingon nga kung kining tawhana nang kinabuhi sa akong mga pagtulunan, sigurado ko nga kini akong tinunan. Ug ang tinunan maoy balikan ni Jesus. Pangutana, sa imong pagtuo nga duna kay Jesus, duna kay Dios nga gilagaran, nasayod ba ka sa mga pagtulunan ni Jesus? Sa pulo ka mga pagtulunan ni Jesus, sa Mateo 5:7, bisag usa, naa pa ba kayo na hinumduman? Dapat lang. Kung atong nasayran ang napulo ka mga pagtulunan ni Jesus Christ, pero wa pud nato buhata, si Jesus ug ang mga apostolis nagpasidaan. That is a warning. Kung muangkon ta, nasayod lang ta sa mga pagtulunan ni Jesus, pero wa nato buhata. Mao nang naa sa Santiago, nas unahan, nangilad ratas atong kaugalingon. Kung igo ratang nagtuon, ug wala nato buhata, giilad ra nato mismo ang atong kaugalingon. Kinsa alkanse? Kita. Muna nga ako, sa dihang nagtuon ko sa Biblia, ning dangop ko ni Lord, Lord, dili na ko kaya kung wala ka. Kining nasantanang mga sulat ug sugo ug pagtulunan, dili na ko kaya kung wala ka. Tabangi ko. Ang kabag-uhan dili instant. Ang kausaban dili instant. Inanay na siya. Tagsa-tagsa na siya. Dili diha mabiyaan nimo ang bisyo. Tinuod na, ayaw ka bala ka kung naa pa kay bisyo. Sa dihang bag-o pa ka. Kay dili tanan nga bisyo instant nimong mabiyaan. Nagkinahanglan kang modangop ni Lord. Mabitaw mo simba ka. Nga Lord, ni ako, nanginahanglan ko kusugikan kanimo. Nanginahanglan ko sa imong tabang. Kay si Jesus maingon sa Juan 15, wala mo'y mahimo kung wala ko. Muna mo simba gyud ta. Dili sa ingon nga, wa nagyud kamoy bisyo tanan. Pero wala magpasabot, nga bisan na apa kay bisyo, sigurado na kang makasulod sa gingharian sa Dios. No. Inaanin ni siya. Hinahinay ng ihatag ni Lord ang kusog. Makalingkawas sa likas bisyo. Pero timan ubanan nimo siya og paningkamot. Ubanan nimo og tinguha. Mo nang naay mga pamaagi. Kay kung magpabilin rasad ka, nga naa kay dili maayo atubangan ni Lord, dili tanang blessing mo abot nimo. Nganuman, dili mo sugot ang Dios nga ang iyang giandam nga panalangin, iyang ihatag sa tao nga dili pa kasaligan. Kay mausik ra man na. Like example ako, na ako'y bisyo. O niya mga ko Lord og 1,000 Lord. 1,000 Lord. O niya karon naas akong panginhanglan 1,000. Ay 2,000 na lang, ay 5 na lang Lord. Karon na anak ko'y 5 gihatag ni Lord. Nya karon kay napa mo ko'y bisyo. Makita na ni Lord nga ang akong 5,000, basig 500 lang akong magamit. Ang 4,500, tuwas bisyo. So, ang panalangin ni Lord nga iyang ihatag, kung dili niya ni sutaon, mahimo ni tong dautan, kay mauray makapaguba sa akong kinabuhi. Walay bisyo nga makaayo sa tao. Puro na makabagong guba. Bisan kinsang doktor imong pangutanon, walay bisyo nga makaayo sa tao. Puro yun na makaguba. Makaguba sa relasyon, makaguba sa utok, makaguba sa kinaiya. Na yung mga tao nga perting buutana. Pero kung makainom, haskang pagkahisuga. Moingon yun nga. Unya, sapayan ra ba o perting kusgana kung mahubog. Perting isuga, unya mapaling rag-ali-alihan. Tinuod na ako, nag-istorya ragos tinuod. Ano man? Dili ko, wala ko magpiyong. Kita ko sa tanang pangitabo ug diha ko nagtuon. So, muna nga, padayon ta, sunod, padayon ta sa pagsimba. Ang tanong yung padayon mo simba.
Dili lang kausa sa usa ka bulan kausa. Dapat every Sunday. Why? Sa 7 ka adlaw sa usa ka semana, ang Dios mismo from Genesis to Revelation, cover to cover sa Biblia, ang Dios stricto kayo about days, about sa mga adlaw. Sa usa ka semana, 7 ka adlaw, unom ang gihatag sa Dios sa imuha. Tapos kuhaan pa nato ang adlaw nga para iya. Kita mo kalendaryo, dili kandilaryo kay ako nang apelyido. Kalendaryo. Kita man tag kalendaryo. Kalendaryo naagyo nay mga adlaw diha, lain-lain na siya og kolor. Kung itom, kung pula, blue, naagyo nay pula. Ang pula mao gyud ang adlaw Domingo. The first day every week. Naagyo nay pula ang Domingo. O kanang Domingo para na sa Ginoo. Nya dili gyud na tibuok gani tibuok adlaw ang atong mahatag. Ngano man, muari tag alas 10, uli po tag alas 12. Duha ka pinra ang ato ang gihatag ni Lord. Tama? So, padayon ta sa pagsimba. Usay kayo sa Hebreo 10. Ayaw unda nga ang pagtigom sama sa gibuhat sa uban. Hinuon pag dinasigay kamo kay hapit na mubalik ang Ginoo. Unya, mutuman ta sa pulong mo na akong giingon diha sa Santiago Kapitulo 1:22 nga kon ang usa ka tawo igo rang mamati pero di mutuman, nangilad ra sa siyang kaugalingon. Amen? Amen. Mo na nga ako nagtuon ko sa Biblia, akong gipangayo ni Lord, tagaay ko kusog. Ako lipay kay ko ni Dong Marvin, nganuman nakakita ko sa post ni Eden nga nagbasa na si Dong Marvin og Biblia. Kabalo ko kung mubasa ra gyud ang tao og Biblia, makakat-on gyud sa mensahe ni Lord. Amen. Dong Marvin nakaagi siyang mga pagsulay. Ngano man, dunay buhaton si Lord sa iyang kinabuhi. Kay nanay manggod kung yes, dili diha magic mawala ang tanang bisyo. Tagsa-tagsa siguro maunay nawa aning bulana, maunay nawala aning tuigan, apa may nabilin. Pero ang dili nimo hukason, ang Dios nay mo disiplina kay anak man ta. Hebreo 12. Walay anak sa Ginoo nga dili niya disiplinahon. Unya ingon siya, anak. Kanang unsa nay giingon diha? Anak. Hatagi bugaton ba? 12. 12 size. Hebreo 12. Ako ra check upon. Hebreo 12. Size. No, ingon din anak, isipa nga mahinungdanon. Ang pagdisiplina sa Dios, sa Ginoo kanimo og ayaw kaluya kun badlungon kaniya. The time nga badlungon ta kanang naas mga wali. Yes. Kung love ta ni Lord, maigo gyud ka wali. Kay kung mawali ra pud ko nga dili para inyo, that is useless. Tama? Tama. Mo na nga sa akong pagwali daghang mga tao na usab. Ibi ng mga pulis. Karon na ay mga pulis nga estudyante nako sa Bohol. Hippie siya. Nya grabe ang iyahang naagian, nag-anxiety siya kay nagbulag siya. Pero karon nagbalik sila o niya nagpadayon sa pag-alaga ni Lord. Insa di ay makatabang ang tanang relihiyon. Kay dili tanang relihiyon nagtudlo sa Biblia. Pero bless lang kayo ka nga naka sa simbahan nga ang Biblia mo igisintro. Itong pakpakan ng Ginoo. Sunod, mga kaigsunan, mo padayon tabisan dunay mga pagsulay o magpaabot ta sa ganti. Amen? Mateo 24:13, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan, mauray muluwas. The word apan, gitagaan kag idea diha, kung kinsa ra gyud ang maluwas. Tama? Kanang word apan ang mulahutay hangtod sa katapusan, mauray maluwas. Mulahutay gyud ka. Di ko makalahutay kung di ko muduol sa Dios. Di ko makalahutay kung wa ko mutawag sa Dios. Di ko mulahutay mga kaigsunan kung wa ko'y time nga gihatag para ni Lord. Malahutay ra ka, makapadayon ka, og makaabot ka sa finishing line, og makasulod ka sa tinuod nga kaluwasan, mulahutay ra kag simba. Mo na niyong ayaw undang sa panagtigom. Hebreo Kapitulo 10, versikulo 25. Next, adunay tentasyon. Adunay mga tentasyon, no sa gingon? Adunay mga tentasyon, adunay mga pagsulay, mo na Santiago si Jesus muganti sumala sa tong binaton. Mateo 26:41. Ako anang tanawon.
Kay alas 12 na. Okay pa mo? Wala pa mo gutom ha? Alas 10 bita ka tong sugod, no? Kuha na ta. Last na na. Okay. Mateo 26:41 unya kanang 22:12. Mateo 26:41. Sige ingon din he. Pagtukaw kamo o pagampo aron dili kamo madaog sa panulay, andam ang espiritu apan luya ang lawas. Inani ni. Sa panahon nga masuko ka, sa panahon nga maguol ka, sa panahon nga masakitan ka, ayaw gamita ang imuhang kinsa ka kaniadto. Kinsa man kanita kaniadto, unsa ta kaniadto? Daan nga kinabuhi kanang masuko-suko gyud. Singka-singka gyud. Nya labi na kung naay putong. Kabantay mo anang mga putong. Dali ra tigok. Kay mo ingon ba, no na nato ni. Di na ko magdugay. Ana. Ditsos kahon, hilak-hilakan. Nya iampo aron maluwas. Di na mo'y gitudlos Biblia eh. Ang taong bisyoso namatay sa bisyo unya tapos iampo aron maluwas, di na mo'y gitudlos Biblia. Samtang buhi pa dapat walihan siya. Aron makalingkawas sa bisyo kay aron i-bless sa Ginoo o kuhaon sa ni Kristo. Mo na gitudlos Biblia. Tama ba? Ako nga nagwali gikan ko nas Biblia. Nganuman manubag man ko kung magwali ko nga dili gikas sa Ginoo. Santiago kapitulo 3 og naa nas among license. Amen. Revelation last nga bersikulo gipadayag in the last book of the Bible. Revelation kapitulo 22. Unsay giingon dinhi? 12. Unsay giingon? Bulaha si Jesus miingon, mubalik ako sa dili madugay ug magdala ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Take note. Si Jesus mo ganti dili sumala sa imong pagtuo. Labaw na nga dili sumala sa imong damgo. Labaw na nga dili sumala sa atong imahinasyon. Kay daghan kay mga tao ron nga murang nagdamgo og nag-imagine nga maka sulod og langit. Timman si Jesus mo ganti. Ang iyang ganti makasud tag langit, tatagan ta kinabuhing dayon. Sumala na sa atong binuhatan. Amen. Munang ang bana buutan na siyang bana sa asawa. Ang asawa mausab gyud na dapat ug mo na ikaw kita. Manindog ta atong isa atong kamot. Sumal sa giingon sa Biblia, even ako nga nagsugid ninyo, wa ko'y mahimo kunula siya. Nakabarog ra ko ug nakapadayon ko sa pag-alagad sa Ginoo ug nakasinati sa panalangin tungod kay nangayo kog tabang ni Lord. Ipataas ato mga kamot. Ug ingna nga Lord tabangi ko nga sa ako ang pag-alagad kanimo magpadayon ko. Amahan mo nga Dios sa makagagahom. Niya kami inisa og binayaw ang among tagsa-tagsa ka mga kamot. Sa pagpangayo og tabang, agig pagsumiter, pagsurrender nga wala gyud mi mahimo kun wala ka. Kuyog sa akong mga kaigsunan nga naa sa nagkalaing mga lugar o sa nagkalaing mga nasod. Kabalo ko nga ila usab nga gipataas ang ilang kamot diha kanimo. Ug ni usab kami. Amahan, mi surrender mi kanimo. Wala mi mahimo, wala mi kaya kung wala ka. Dili mi makapadayon, di mi makalahutay, di mi hingpit sa pagbiya sa unsa may pagkaginapos namo kaniadto kung wala ka mo tabang. Dili wala namo masinati ang tabang. Busa tabangi kami. Kung unsa may nakaulang nakababag, pasayloa Ginoo ang matag usang. Pasayloa Ginoo. Amahan Dios sa makagahom nga amo ang mapuy-an ug masinatian ang bag-ong kinabuhi, bag-ong mga pinulungan, bag-ong kinaiya batasan nga mo'y makit-an sa tagsa-tagsa namo kapinuy-anan. I-bless Ginoo matag usa in Jesus name. Amen. Okay, amen. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsunan. Ingna ang tinuod nga pinili natapos ang daan ng kinabuhi niabot ang bag-ong kinabuhi. Ato pakpakan ang Dios. Harita sa maong bahin ang paghatag sa tithes and offering.
ihangyo si Sis Charis alang sa pag-ampo sa tithes and offering. Ato tas pagpamarugog atong isa atong kamot alang sa pag-ampo. Labing kamahalan ng mga Dios, salamat nining kautuhon, salamat sa imong mga pulong nga imong gipaabot sa matagusan namo ka kinabuhi. Tabangi mi nga ang katong mga pulong kanunay namo siya nga mahinumduman sa adlaw-adlaw namo nga kinabuhi. Talabangi mi Lord sa hangtod sa imong pag-abot nga ang among kinabuhi nga dad-on kada adlaw mao na ang bag-ong kinabuhi nga makapahimaya diha kanimo. Ug salamat Lord niining tithes and offering sa mga tao nga nagmatinud-anon nga naghatag diha kanimo. Ikaw ang Dios nga mo'y magabless sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi sa any source of income nila Lord, sa pagpangumaman ka na or sa bisan unsa nga klase sa trabaho. Ikaw ang Dios nga mo'y maga-sustain. Ikaw ang Dios nga mo'y maga-bless. Dili nimo sila pasagdan Lord, imo silang tagan og pinilo-pilo nga panalangin. Ikaw magahatag og kadagaya o kalibay sa tagsa-tagsa ka pamilya Lord. Ikaw ang Dios sa may mahimaya nga kining maong asalapianong bahin magamit kini aron magpalambo ang kining maong balay alampuanan. Salamat o Dios, ikaw magatipig, ikaw magaprotection ni ini nga walay bisan unsa nga buhat sa kaaway nga makahilabot ni ini. Amo kining itugyan diha kanimo ug padayon kanamo nga halaran sa tibok namong kinabuhi hangtod sa imong pagbalik tungod kay walay laing matinud-anon nga Dios sa among kinabuhi kundili ikaw lamang. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini among giampo pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Arita sa announcement para sa next Sunday, August 23. Presider kay si Sis Madeline. Opening prayer si Sis Russell. Aniya ang scripture reading si Sis Charmaine. Aniya ang testimony Brad Serafin. Ang special number Candelarios family og ang dugang announcement ako ihatag ni Pastor. Salamat kayo. Kay ang dugang nga mga pahibalo karong alas 3 sa mga worship team o katong ni Sod sa kuan kanang training discipleship training. Alas 3 arita mag-uban ang naay seminar. So tanan gyo mga kuan sa mga worship team niya katong mga team sa worship team ang inyong mga cellphone kanang ihatag niya sa kuha. Unya ato ang butang ano password sa tong wifi. Tanang worship team. Kapagpakan ng Dios sana no. Unya mga backup, mga lead song lead, nya backup, nya mga tukuan katong naa sa training discipleship. So welcome si Gaw Pili og si Ma'am Dindin no. Salamat kayo. Ato pakpakan ng Dios, Ma'am. Salamat kayo. I declare nga this is not last nga kuan pagsimba kundi this is mauna ni ang sinugdanan sa pagtikang diha sa tinuod nga pag-alagad sa Ginoo. Nya salamat po na Apostolong Jason no. Niya kisa pagyod na dire mga pamilyang Iran og si Tatay Moses ato nga tong bisitahon kay wala pagyapon kay ato tong bisitahon kung unsay kuan si Tatay. Unya dili na to kalimtan December na ta youth camp kinahanglan magkuan kita. Ako nang ipahibalog yod taga Domingo tungod kay taga Domingo kanunay tang maghinomdo nga do na ta youth camp karong December sa mga youth kana sa mga youth na siya. Unya mahimamat ninyo sa mga youth ang mga youth sa Plagatasano, Negros Oriental, sa Bantolinaw, Gihulngan, Negros Oriental, sa Mualboal, sa Cebu City, o uban pang mga simbahan, even sa Tanhay. Moari dire, o magpadala po sila mga young people para na 3 days youth camp. Unya, salamat kayo sa Ginoo. Unya, dili ninyo kalimtan ang mga minsay nga atong nasabdan, dunay tulo ka punto. Amen? So, wala na ilaing pahibalo.
padayon ang ato ang training sa basic discipleship training. Unya na ako'y klase ugma sa gabi. Basic pastoral training na siya. Aduna ko'y 50 ka mga estudyante gikan sa nagalaing mga lugar. Ang uban ana mga maestra, ang uban ana mga profesional, pulis, ug ang uban mga pastor na. Dugay na silang nagdumala sa simbahan. Nya mo na akong gitudluan ugma matag Lunes na siya sa gabi. Unya kung naamoy tinguha nga magkat-on after sa ako ang basic pastoral every Monday, ugma kung mahuman na sila, mo graduate na sila, mo ablik ko og lain nga team, lain nga GC. Salamat sa Ginoo niya. Alipay kay ko, kabalo ba mo? This is the first time nga wa ko mo gamit og eyeglass. No? Papa. Wa ko mo gamit og eyeglass. Sayaw po kog maayo. Bisan na gitara ko, giayo ko sa Ginoo. No? Salamat kayo sa Ginoo ug ang Dios magabless gyud kanunay natong tanan. Biblia ra gyud ang atong gunitan ug siya ra gyud ang matuman. Inay mong tapat padayon ta, kita ta next Sunday. Oras no sa ato ang kuan alas 12:15. So ako ang tambag di ay para dili mo magutman no. Ay nig-ari ninyo dire inig lungag ninyo og pamahaw sa buntag. Ubay-ubayan lang ninyo para inig pauli ninyo na aramoy maukab. Unya kaon lang mo didso. No? Maunay among gibuhat maglungag mi 8 ka baso. Kay ubay-ubay piya. Kay ubay-ubay man ang panalangin, no? Di ta maupdan sa panalangin. Nya amo nang daghanon para inig ka paniod to na anay ukab na lang. Okay? So next Sunday, mao na inyong buhaton. Ako anang dasig ninyo nga mulungag mo og kanang inig uli labi naglayo-layo, no? Pero sa ato adre kanang na gani kuan gyud. Dire ra gud man niod to, no? Nindot man na. Mabot siguro ang panahon taga Domingo ari tam niod to. No? Sige na. Sige ka alas 12 na mauli pa biya. Sa ato tas pagpanindog ato ang pasalamatan ng Dios sa kadaugan kalampusan. Ito ipasa sa mga kamot. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Nagpasalamat kami sa imong pagkamaayon. Salamat Lord sa kadaugan kalampusan o panalangin. Salamat Ginoo. Bisan pa sa mga pulong mensahe, ikaw Dios magatipig niini sa among kasing-kasing. Dili kini mawagtang og amo kining hinumduman. Bisan pa ang mga libro nga amo akarong nasabtan. Bless Ginoo matag usa mga amahan, mga anak. Bisan pa Ginoo ang mga bana, asawa. Lord, imong i-bless. Nga daay pa nagsinabtanay, mutaas, mulaw, muhabog ang pailob, ug naa Ginoo ang pagpaubos. Diin mo hari ang gugma ug pakigdait. Salamat nga kini imong ipasinati sa matag usa. We declare blessing, healing, victory sa matag usa. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, gugma sa Dios Amahan, ug sa paghiusa sa Balang Espiritu. Ikaw o Dios, magauban ka namo. Bless Ginoo bisan ning paong tinapay nga mo karong ambitan. Ikaw Dios maghatag sa matag usa kusog pinaagi ni ini. Maghatag kadasig, makakatag ni kapiskay. Mahimo kining medisina sustansya sa among lawas sa pagtik ug pag-ambit namon ini. Jesus name. Amen. Amen. So himamat dili pa mo mamauli unya dunay biskwit, duna poy kuan no. Biskwit man tanan. So lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Sa mga young people, ako ang ipahibalo sa mga young people, practice mo og mga instrument. Kay maunay akong gitinguha di ay nga ma-free ta wifi diri tanan. No, practice mo instrument unya trabaho ta diha sa atong simbahan. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. God bless, God bless. Laman Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay.
masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I got spirit in my hands that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. I got spirit in my hands that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I got spirit in my head that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. I got spirit in my head that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay.